Ako day nag-request ko day sa tinuoray day, nag-request ko day kuan day. Itong hotdog na may cheese basta ilayom day kay wa wa man ni diri day. O man na ni man. Wa na diri day sa Canada day. Lahi man ila hotdog diri day. Nga gimingaw ko ba day ng hotdog day sa Pinas day. Kanang red. Nga wala man sila dito. Nya karon day. Hindi man matunaw ang cheese. Ato alam taon day. Yang niluto day. Kasi man akong gipa gama. Tara, kung luto naman eh. Okay na? Okay na? Bites na. Pero nga nakadaghan man na cheese. Tingkat super cheesy. Eh, kanang sakto lang. Pero daghan naman di nga. Lutuon pa? Pero, oh, ano naman na. Buo man lagi matunaw ang cheese. Kupalo.